Ang gitan-aw sa akong anak maong picture nga dili pa mi uyab ana, nagpa-cute-cute akong bana iyang gi-compare ang karon og sa una. Unsay nakalahi. Unsay nakalahi? Pertin Sa yan karon Sir ug sa Yusuha. una? Ang elbow, dili parehas. Oo. Sa una, ang elbow, unsa man ang elbow ni Dili Papa? parehas. Yung nose, gamay ang nose. Karon di ay. Nang sa di ay karon. Karon, ang Oo. mouth ni Papa, gamay. Oh, ang karon ni dako. Ani dako. And yung face kay payot. Hala no. Overall bayot si Papa di ay. Ting katawaan namo guys, nakita di ining picture pagkay sa akong bana kay nang hinlo siya. Dugay-dugay na sa Ay, ko na, nga i-compare picture ko na kay sa pila na gud ipatupad mi ko na sa katuig. face ni Papa ron, ito pa. Sige, yan na. 26 April ang pag-uyab namo. Ako kiba kung small yung nose. Pero mo siya, ang face mo Wala si nagbayot. Papa sa una. Si Mama. That's it. Tuwing. O sa may mas maayo ang before or karon na? Before, kay bayot pa. Karon di ay. Mabayot jud ay mo Papa. Okay ra ka, mabayot mo Papa. Okay ra. Maroon niya ko sa Kung bayot si Papa, pwede ka magkahuwang kablatan. Murag na timing jud ning among topic guys kay ugma anniversary namo, 15 years anniversary. makahuwag ka sa kong dress. Hala, oy, nabayot naman hinunong Papa. Magpay kong dress sa niya. Ikaw ate, yung sa'yo may kasulti ni Papa ate. Maurag yakon ba? Murag bayot. Ate, wakay pang Ay, snack. good, man good. Okay. Okay? Ang face ni Papa diha. Ipadol ko no, ipadol ko ng face ni Papa unsa man syud na. Dara mo ilahan di ano na naman maklaro. Kana. Pero ako kay tanaway niya akong naong diha. Unsa naman na oy mura na mag-abat. Sige, ang akong face diha unsa man nate. Sige te, sige te. Maurag yakon mo face. Wala na change. Wala na change akong face. Asa may gwapa ang sa una o karon? Puti lang ka. Ha? Puti. Anong ni puti man ko? Di puti, bitaw ka. Oh, Ano? puti ito ko. Yung hair. Akong hair na unsa man akong hair? Saan ko sa hair kay black. Wala ko pa. Straight yung hair. Sa Pero sa una, ako, kalkag. Ang bagka. Ang kang papa. Bayot hair. Light man, ibati ng hairstyle ni Papa. Huy kamuno. Anniversary na mo ugma inyo noon ingnon imo pa inyo papa nga bayot. Surprise man. Oh, nice one. With a surprise ka pa. Nice. Wait, dako yung bag. Dako yung nindot na surprise ni Papa. Loy. Oh, nakaunsa. Amo doon ni Mama ang surprise nila. Oh, kaming duha inyo i-surprise ni gabot na mo. Kamama ka ba? Ako yung Ayaw mo pagsaba. teacher. Pila ko man. Ha? Gamito na ba? Ngano man? Ka Papa ka Mama. Very good surprise. Na mo sleep ka ta. Dapat ha mo greet mo ugma kay anniversary na mo ni papa. Iina di ay ni guys, nagtapok ni sa wala pa mi natulog. Nya aligri kayo ng topic fix. Hashtag bayot. Ingani jud ni sila basta paduong natulog. Ingani jud ni ilang posisyon. Samot na karon nga perting aligrihan nila sa ilang bayot-bayot nga topic. Pero ngano ni puti ko karon di ay. Tungod mo lang sa imuhang BL cream na gipahid sa itlog o gipahid sa daon. Mo na lawan, awag tang ang mga bugas-bugas ni ate. Tungod sa BL cream. Nga tambal sa itlog. Pwede sa daon. Hashtag bayot for the world. Tanawar agud mo ni ilahang nakita nga picture kay nag-ukay lagi ilahang papa mao ni nakita nila oh. Ngamong naong Hashtag bayot. gamay pa kayo ilahang papa unya. Ang buhok ko no murag bayo. Nya ako naman murag kog bukay bukaw-bukaw ang buhok kay gikalkag lang. Si Mama, mer si Ate.
Dili pa mi uyab ani sa una sa pa na nga year. Nalimot na Mas ko. Nagpakyot man gud si Papa ani. Nagpakyot siya. kuan ang consequences yung Nagpakyot si Papa ana nga time. Asang pencil. natin. Ni nga time nanguyab pa siya ani nagpa-cute-cute siya kung wala ni siya ni pursige og panguyab og 2 years. Dili siya. Di mi kakita ani nga mo mga anak. Handsome bayot face. Because of my handsome no jutsu na among tulo. Hindi mag-good. Oo, bitaw. Kung wala pa may nagkadayo ni Mama, naama ka mo ni kalibutan. Bita wala mo. Wala day secret ni isulti, secret gyud ni. Papasisikit ako yung... Ayaw, kay. Ako lang yung Ngilay na. Ay, sama ha! That good. Oh no. Ha? Secret rin na to. No secret. Ako Ow, ibigay ang kuwan kay. secret sa tatanan. Okay ra din mo, bayotin mo Papa. Di ba good? Ano yan, ito girl? So, So, na. so pwede ko mabaro sa So, natay 4 ka. Girl. pwede ko mabaro sa imong panty. Girl man! Girl man ko! Baro ko sa imong panty be. Ayaw kay gisikmahan na niya. Hashtag sikmahan. Ay, bayot. Net. Muna akong Carmels, guys. Singaw kayo. Okay. Nga hashtag bayot. Bayot What ko. should hashtag eh. Bayot ko no ko! Hashtag sinulog for Ano kayo ko galing yung bayot ko? in trouble siya. Papa, nakay ka. Sandwich. Sandwich. That's our button boy, sandwich. Tanawa pa. Tanawa! So ako ba, Rainer, Tanawa. balihon. Ay, Rainer yapon. Got you. Best one. Net. Anniversary na mo karon ang surprise sa akong anak. Chideng! Piwi. Kay baw siya nga mao ni akong paborito. So iyang gi-surprise ko Piwi nya sa akong bana Coke. Ganahan man ko ani. Sa una ra jud ganahan ko ani. Naman ni story. Pagkagamay nako at tumigperyahan akong mama, akong mga igsuon niya. Ko hatagan mig tag 25 tag 25 centavos ba nya kinahanglan ha? Unya na. Nya kinahanglan mahurot ni. Nya kinahanglan lami kay ni lami ni para namo nya ang sa peryahan di ba nanay fiesta. Moadto mi nya magsige mig pangayo kay papalit mi ani di mi palitan hatagan noon mig tag 25 centavos kay pa itsa-itsahon mi kana ganing ang 25 imong iitsa inya kung ma sud gani sa square naa kay ing ani tiha pa mi makakaon ani nya kung di mi kadaog dili sad sus lami alagi ani nya mo to akong anak kay baw siya nga mo ni akong ganahan niya chichirya pero dili ko permanente mo kaon ani kay parat man mao ni yang gihatag nako kay lagi anniversary namo sa akong bana mao ni ang gi-surprise niya sa akong bana naman kay soft drinks nga Coke di ba nya karon na lain akong paminaw kay gitonsil ko mao pay pag-abot nako sa trabaho tan-aw nag sinina pa ko kailis kay ni diretso lagi ko og higda nya nagmask ko nya iyang gihatod dire mao ni nibangon lang jud ko kay mukaon ko nya nagngayo ko niya init tubig nya nay asin kay ako ni imnom mao ni gihatag sa akong anak guys anniversary na mo simple ra kaayo no pero nalipay ko kay lami man jud ganahan man ko ani nya dugay-dugay na sa jud kaayo nga wala ko kakaon ani dili ko permanente mo kaon man ani mo na guys gi-share lang nako mo ni. Salamat kuya sa piwi nga imong gihatag nako. Welcome. Yung birthday ni Mama, daghan ng piwi.
Best, sige. Wow, kanay sa gihatag ni Carmen Sky nga letter. Ang design Roblox. Hilig man siya magduwaan ni. Sky, thank you kayo sa imong letter ha for sa among anniversary ni Papa. Ang imo yatag na ako ate, nagpaabot ko. Timay. Asa na? Tanawa lang. Oh, si Sky, naanak ang Sky na iyan na nahatag. Ner. Happy anniversary. Happy anniversary. Believe it or not. Busog na busog eh. I love you. Ansa? I love you. I love you too. Ang sabi na. Wa na nag kilig drama wa na. Nagki-drama na oh na asa mo ihatag ate? Unsa ihatag nimo kana? Unsa man na di open na to? Mystery. Anniversary? Heart. Uy, grabe yung heart. Basahon na to, be. Dear Mama and Papa, we love you and wish you a wonderful day with countless of blessings and good health coming your way. Forever trailing your paths with moonbeam hearts and sunshine smiles. Happy anniversary.